Mga malupyo sa kainta, Purok 3 sa Barangay Puok, Dakbayan sa Talisay, nag-anto sa duha ka semana nga pagbanaw sa baha sa ilang dapit. Ilang itumbok ang naglibot nga mga development nga nakabara sa lutsanan sa tubig. Si Chelo Valiana sa report. Sukad bibudak ang kusog nga uwan, duha ka semana na ang milabay, gibahaan na usab ang ilang dapit. Ang panimay ni Lito Manigos, usa sa 12 ka panimay ang apektado sa baha sa ilang lugar. Sa 32 ka tuig na nilang nanimuyo sa dapit, kini ang grabing pagbaha nga ilang nasinati tungod sa nahitabong kalambuan. Kani gidiri mo gini agian ang gidiri sa tubig na latanan gyud sa ka dito sa sa kanal. Nagtinambangay na lang sila pagkabkab sa dapit aron lang adunay kaagian sa nagpundong tubig. Laos ang tubig. Tungod na sila na nagipang abunuhan nawa na di na gyud dugay na kay mohubas. Kanihang buntag, nakiktigom si Mayor Samsam Gulya sa mga developers sa Dakbayan aron mahisgutan ang suliran sa pagbaha. Usa sa nasabutan mao ang pasalig sa mga developer nga atimanon ang drainage sa kasikbit nga mga subdivision nga ilang giugmad. Idugtong kini sa ubang drainage sa ubang subdivision. Gipahibaw sa mayor ang city engineering maoy muandam sa plano aron mapatuman kini. Nasabutan usab ato sa tigom nga abagahon sa mga developer ang pagpalambo sa tagsa-tagsa nila ka drainage. Uban ni Renante Quiñones, Chelo Valiena, Balitang Pista.